Grabe niya akong mga bulak na nagko naman oy. May ragyod nga akong ginabisbisan kada adlaw. Tinuod gyud itong nadunggan ako sa TV ra sa balita nga pag ang bulak di bisbisan mamatay gyud ay pero always nimo siya ginabisbisan. Nagyod naragyod ay siya kuan. Daghan kay nag-order ani ba sila kuan mangkanor isa ka kuan. Ala ang kuan anak. Ala ni tubo na. Unsa ni? Ay, ang sunflower. Naman na siya niya. Kini ang dalandan. Ay, nitubo na yun ang dalandan. Nara yun daw. Ang baungon. Dako na. Ang mayana. Ko. Dako ng mayana. Mayroon yun. Ispisa na to. Ang kuan. Gumamela. Hala. Saon man ko ni, uy. Dili jud ko katulog ba di ko mahimutang. Saan ka kumuato na ni kang gibhard no para lang mapasugot na ko tong tawhana to. Di ko mahimutang ani ganto di ko niya masugot. Tama. Hagito na ko sa gibhard. Deb. Miss you, Deb. Miss you, Deb. Asa magagikan? Napasa na ko, Deb. Grabe po ka, Deb. Uy, lainan imo mo kong daganan. Isa ko iro kay imo kong dagadanan. Katarong anak kong pag-approach sa imo, Deb. I miss you so much, Deb. Tarong? Tarong ba ng Ritson kung ni mo gakos? Di man lang ka magpaalam og mo gakos ka? Respeto pod. Lalaki ba ako? Respeto ba? Kamingaw ra man gud ako na nimo, Deb. Ay gukukuan ko ana, Deb. Diba? Ina nimo, uy. Tarong bi ako kuan dari, formal bi ako ni adto dari, Deb kay tinuod lang miss na kay tika, Deb. Di kay wa ko katulog ba pila ka semana, Deb, tungod sa imo nga. Wagay ni kursunada kong adto dari. Ay sakog sa mo ka, Grace. Kaya napa pa mga trabaho ba? Ay, bunya na lang ko, Deb. Ayo ba kaya nagud yung trabaho gud? Ano sabi? Nasa ko, Deb. Balay na. Ayo ba? Ay si pagbunit. Ayo lagi. Ayo ba? Ay na gyud nimo. Ayo lagi ba? Kaya nagud yung trabaho ba? Ayo ba? Akong giadto dari. Ayo lagi ba? Ay, ako yung na, Deb. Balay na. Deb, ako buhaton, Deb. Ay sakog sa mo. Deb. Buhaton ako, Deb. Sorry, Sige na, Deb. dili pa ko ka entertain daro. Sige na, Deb. Mga trabaho. Mudawat ko, Deb. Bisag unsa pa na imong isugot, Deb. Muluhod pa ko sa mga tabangan, Deb. Sige na, Deb. Pauli sa dito. Bunya na ko na, Deb. Ako sa Pauli sa una. dito. Balay na. Dili lagi ko gusto makita nimo. Gusto. Mahubuan ko ba? Ayo lagi ba? Ayo ba? Ay dili ayo lagi. Ayo sige kuan sa ko. Ayo ba kay makita tag mama ron, makita tag mga silingan diya abi pa lang unsa ta. Darong ako ka-approach, Deb. Gitarong may tika, Deb. Deb, gusto ka, Deb, sayawan tika, Deb. Ayo lagi Grace papuyo ba? Niya, Deb. Deb, tanawas ako kadali lang, diba? Deb, respeto po. Deb, tanawas ako ba? Pangwag sinina ba? Hal ang gas. Dili lagi ko ganahan mo tanaw nimo. Saon nimo sayaw Ay diya. lang mo, Deb, oy. Ay kinang Respeto ako, kubisan karon lang. ayaw sige panguan ba? Ipamugos ba kay mga tao abi pa lang. Ayaw lagi Grace, ayaw ba? Grace tanawa Grace. Basig ni makakita nato ba? Ayaw ba? Ayaw ba, Deb? Ayaw ba kay basig ni makakita nato ba? Ay lang ba, Deb? Ay, Grace, Ayaw ba? Basta na, Deb. Grace, mabasa na ko oh. Kani mo oy. Deb, Ayaw sige sige na, kuan ba? tanawas ako, Deb. Ayaw gusto makakita lagi nimo. Tingnan, tanaw ko sa'yo, Deb. Ayaw ba? Hawa ba? Ay lang, Deb. Deb. Ayaw lagi. Sige na, Ayaw ba? Deb. Pasag. Deb, nasa ba? Udan nimo. Deb. Ayaw ba sige. Tanawas Ayaw ako ba? Dili lagi. Sige. Bakit anta mo sila mama ba? Masuko na biya to sila sa imo. Masuko na biya sila. Sige na, Gibard. Ayaw lagi Grace. Gibard. Uli na ba? Uli na. Islam, baka mo Uli na ba? Ayaw lagi. Di ay hawa ba hawa? Kay akong matrabaho dili o makuan ko. Di ba? Tanawas ako sa'yo. Hawa ba hawa? Bukan ni maka tumbong. Tanawas sa kanino. Ba di lagi ko gusto makita nimo. Ayaw sige kuan sa kwali. Ay, bawal pala ko. Grace, di ba ko gusto ang mga butangan. Di ko gusto ang Gusto makita. rin mo din, muluhod ko dire, Deb. Ako bisan pag muluhod ka, Grace, di ko ganahan nimo. Sige na, di ba? Ako nag Pila kwarta kailangan ni Deb. ay wala ako kinahanglan nimo basta kay hawa na dire ay napakita sa kuha to dang ton. Ayaw lagi si Manggunit ba? Deb. Ayaw lagi Grace. Magisi ako si Nina o branded yan. Sige na Ba? ba? Oh nakakita ka no? Karon lang Oh, ba? Macbeth. Branded na awa be. Makpet na, Deb. Luxmil kay na ayaw lagi po. Deb. Ayaw lagi Manggunit ba? Ayaw lagi sa kuha ba? Hindi gusto ni mo na bunod ko sa mga tawaangan, Deb. Deb. Deb, gusto na. Hawa lagi ba? Di lagi. Deb, sige na, di ba? Ayaw ba? Oh. Deb. Muta ni mo. Lang ba, Deb? Uli na dito, be. Uli na ba? Uli na. Sige na, di ba? Maglagot nimo lang busan ti kaning kabo ron. Hindi ko maluto ko, Deb. Sige na, Deb. Hawa ba? Ay si Panggunit ba? Ay lagi Panggunit ba? Ay Panggunit ba? Mukha Sabi nimo. ko, ano makikaluoy, Deb? Wala nang ikaw kalo, di man ko gusto makakita ako nimo. Hawa be. Sige na ba, Deb? Ay panghubo ba? Iwan na rin ka daw, man. Hawa gani no, wala na Ano ako. bang bagitaron mo yan, Tika, Deb? Hawa gani, di ko gusto makakita nimo. Istorya naman ako, mag-istorya ka ba? Tanong ang istorya ba? Di mo pasok on ba? Bisto di ko masuko kay
tarong ang kinabuhi dire sige po kag sinamok ako ka dire. Unsa ni magibisbisan diri autong dako? Oh, kay maulayan makuan na. Wa man gyapon kay labot ug unsa lang trabaho. Wa man kay nabalag bulak, di man kabalo kay bulak. Hawa lagi ba? Hawa ba? Bisan pag magunsa ka diha, di ko maibog nimo. Please, di ba, Deb? Ay lagi si panggunit ba? Ganiha ra ko nakuan sa imo ba? Ako maka kuan nimo ba dapat anti karon ba? Kita mahawa sa mga tubangan. Hawa sa mga tubangan para Sugta lang ko, Deb. Sugta lang ko. di lagi ko gusto guys kay pasano pagsugot sa imo nga sa una ingna tabitaw kag wala unta ka nag-contest ako nga naibog ka Sugta para lang ko, di ba, Deb? Dili madawat atong kuan. Katulog ani, Deb. Friendship? Hindi ko na masugton, Deb. bahala kang di ka katulog. Hawa ba? Please lang ba? Hawa lagi Grace, hawa ba? Ay sikso na. Ayaw na di ba? Ay na, maglagot. Ayaw ba? Sawa ba? Ay nagsipang at tao ba? Ay pa dito mo tao ba? Ay pa dito mo tao. Ay labo sa mo kinabuhi mo Wala, ka. di ba, Deb? Deb. Uli na dito may kay samok na kay kanari ba? Ako mga trabaho magsigag samok-samok. Ang akong dalan imong atangan. Hawa Saan din. mo magugang ngayon ko istorya akong tarong? Paano dinas ni mo uli na dito? Hindi, sige na, di ba? Hawa ba? Ano sa? Ni sunod doon, sunod sa kwam. Approach din ba, Deb? Sige na, di ba? Ay sunod sa kwam. Sunod na karon ah. Deb. Ay lagi sunod. Ayaw lagi. Deb. Tanguan ba? Ay si. Na. Uli na dito ba? Lagot na.